Hello mga listeners, maayong palis. So madag-umon og maulan nga kahaponon mga listeners. Gikan pag-auwan no. Dag-om kayo og langit ron. Murag muuwan pa balik mga listeners ba. Kasuri laag ko diri ila ko an. Ila nung nets kay palahi og background mga listeners no para green atong background ba. Nindot man yung green i-background na. Nakaroon mga listeners, magbasa ko sa inyong comment no, advance nga vlog rin kay balo ko unya pa jutang gabi maka-upload or kadlawon ba no. Advance na kong vlog mga listeners kay para diri-diretso na atong pag mix no. Kay gabi ko magbasa og comment para makadisturbo ko og may mga nangatulog na mga nga kuan na lang no. Vlog na ko daan ron. Ang oras alas 1:33 sa palis no. Og magbasa ko sa inyong comment ron atong hotdo ni kay para makaapas ta sa mga bag-ong comment no. Nya mag-upload ta karon sa part 4 no sa higala o hostisya. Nya sunod ba naglahing dalan ato ni panikamutan mga listeners nga makaapas ta ani og edit no. Nya ang Lone Ranger paway sila nato to kay mom to itong puli sa Hapidakidak na unahin no pamatapos sa Hapidakidak na to no. Pero pwede sa dug katoy puli sa limbo pwede ra sad no. Pero kuan magud kanang hapit na magud matapos pud ang Hapidakidak no. Mo nang akong gi-advance to ba nga maoy puli unta. Pero try lang nato no kay basin og mao to itong ipuli sa limbo unya lahi na itong ipuli sa Hapidakidak pwede ra sa di ay. Nya magbasa ko sa comment mga listeners para di masayang inyong effort sa pag-type no. Maka-shout out sa mga nagsigi og sunod ang atong mga upload nga drama. Okay. Ang una si Lydia Palanca. Idol asa ng episode 10. Salamat makalingaw jud kaayo watching you from Holland. Salamat kaayo Lydia Palanca no diha sa Holland. Na-upload na nato no ganina ang part kadlawon dito na-upload nato na ang part 10 sa Hapidakidak no. Salamat Lydia Palanca no sa pagsunod. Og si Ma'am Grace Blanca Flor. Basig si Jandel ang papa ni Antoinette or baka magsuon ni si Jandel og duro. Sakto gini ang papa ni Antoinette si Jandel gyud no. Unya salamat Ma'am Grace Blanca Flor no sa imong kanunay pagsunod og paminaw ma'am no. Nya si Mary Jean Quison taga Cebu kadol gi-replyan din siya ni kuano Clotel de Landas no taga Bohol na siya. Taga Bohol ta mga listeners no. Nya ada pa Meridian question dya po no. Good morning. Maayos ang adlaw ni muda no. Good morning, good afternoon or good evening no. Or may kadlawon ba good morning. Salamat sa pagpaminaw no sa mga drama. Meridian question. Og si Aisa Alcusaybi nindot ni basta Francis Iliagas Paris may pagka-comedy. Salamat admin puli ni sa limbo. God bless us and take care. Diha admin dyan. Salamat kayo Aisa Alcusaybi. Og si Amorlina Alcala. At hello sir, naana pod bag-o salamat. Salamat po nimo Amorlina Alcala no sa kanunay pag sunod og paminaw sa mga drama. Unya si iMemes YouTube listening here in Saudi. Salamat kay iMemes YouTube no diya sa Saudi. Palahi tag background diri pag green atong background diri para maiba ba. Si Lingil Habman, hello sir, thank you sa bag-o na pod namo kalipay. Naminaw siya sa part 1 sa Lone Ranger. Salamat kaayo Lingil Habman. Nya og dag mic deron mga listeners no. Una nga ningkamot lang tang madungog atong tingog. Ay no nampoy mic na atong cellphone no. Matic na nino.
nya si ako na daong headset naman. Si Lini Omega, di ko ganahan mugbo kay na ako'y trabaho, maayo ning tag-as kay sagdan ra ads, mahuman ra bitaw na dili kay mugboon, sagdi na nga mga apurado diha. Unya mo skip ads pa jud, way kaluoy sa effort mag-upload, di lali mag-edit og arrange. Salamat kayo Ma'am Lini Omega, no? Nakasabot yun siya sa kahimtang na mo nga mga editor, no? Di gid lalim pagkatinuod sakto na iyang comment mo ni Lini Omega. Unya di mo mag-apura ha, kay dili lalim mag-arrange, pangitaon pa uban episode para masumpay na himo 2 hours. Mao gyud sakto ka ma'am. Mabitaw na nga madugay-dugay ta kay ato sang paningkamutan nga makit-an ng uban nga mga live streaming nga mga episode, no, kay para di tantong na ay laktaw ba naman ang maningkamot bitaw ko nga makit-an jud ako ng uban nga live streaming. Muna nga madugay-dugay ta kay maningkamot ko, kay basin padig makit-an ako ba, kay di naman basta-basta ma-search ko ding dugay-dugay na tandugon kay ba muna nga balik-balikan ako na tagpila ka adlaw bisig asin rag mugawas madugay ba. Muna nga ang uban kay mag-apura man, di mapugos yung tag-edit na lang, balag dagag tao. Pero gahapon na sige kung subay-subay nakit-ano na ako tong ubang episode nga mga nalaktaw sa agaton nga drama ba, o sa higala o hustisya na ako'y mga laktaw ito nga nakit-an hinuon. Mas maayo gining kuan jud di kita magdali mga kalisinas, no, kay ang ubang laktaw na di na to masumpay na to man kay na-upload naman. Wala nga pasensya jud kayo, no, tong naay mga waka o yun ba kay daghag laktaw lagi pasensya kayo, no, kay sa man kay mag-apura man gud yung uban lagi nga anong dugay sumpay di ato na lang editon balag daghang laktaw, no. Pero sige lang, masabtan maghapon yung mga kalisinas ang dagan sa istorya kay namatay sinugdanan yan na po tayo katapusan, no. Salamat Lini Omega, no, sa pagsabot, no, sa tong kahago sa pag-edit, sa pag-arrange, sa pagpanubay sa mga live streaming episode, no. Unta tanan, no, sana all makasabot, no, mga kalisteners. Ay salamat nindot painting sa likod. Painting to sa akong manghod mga kalisteners, no, nasa akong payag, no, na mga painting, no, sa ako to manghod na ako ato katong Titanic, si Jack o si Rose mga tayo ako ug na po ko'y painting ato nga wa matiwas na itong mamamiri wa matiwas na ako kay mas ni-focus yung ng edit man. Sa una hilig kay kog art, mga painting, drawing, yan na nabiyaan ako kay nausab akong talent kini nang sige edit og drama ba, kay mas ganahan mo kumaminaw og drama. Bata pa jud ko sa una nga magsige jud kog atang og mga drama ba, kay ganahan kay ko. Ako ko magdahom nga mahimot ang uploader aning drama. Magbuot na po nino sa kay tas-an nga muna ako ang pukusan. Makatabang po nga malingaw sa mga kalisinas, no, labi na sa mga OFW. Sa nga ani nga paagi makapalingaw ta, no, diya makapawala sa din sa kalaay, kakapoy. Salamat kayo mga kalisinas, no. Nya taas-taas naman ako intro vlog. Nya danato tiwason ning tiwas tagamay de, no. Si Badiday, salamat sa inyo drama loads, daghan na jud ko hulatan nga drama. Salamat kay Badiday, no. Kanang nay guni si Badiday nagsunod, no. Na gusto sa ni siya ta mo sponsor og kanang pangload, pero ako lang gibalibaran mga kalisteners kay tungod lang po lagi nang nay mga basher nga ingon nga sumangil ko na ta, dugay-dugayon ko na to upload para nay mga maluoy, mga hatag og load. Grabe pagduda ning uban. Nadigit po ta ka kuan nila, no, kabasol sa ilang mga hunahuna nga mga negatiba. Dapat positibo atong mga panglantaw gunahuna, no, kay puro negative atong mga hunahuna ma-stress kag samot ana ang negative imong kanunay hunahuna. Magpadala ka sa imong sayop nga mamaring gingon sa kanta ba, maling akala ba, no? Sa kanta pa sa Brown sa Eraserheads ba na, no, kanang gi-revive sa Brown Buds sa Brown Man revival maling akala, no, marami ang namamatay sa maling akala, diba, na sa kanta muna nga di lang ta magpakuan sa maling akala, no, puro negative atong mga hunahuna, magduda ta sa katao, no. Nagtinarong ba ita ni mga kalisteners, mauna nga bisag
daghan ta gusto mo sponsor para ni Badiday nga si Indaylin, no, gusto sa to siya mutabang, no, pero kay para na ako'y bago ko ng cellphone pero wala nag balibad ko kay lisod man kaayo og kanang kuan listeners kanang mag labi na ning hinay kayong data mga listeners, pwede yung hinayag data nya maikog ta sa dugay ta ka-upload kay hinay kayong data man di sayang ang murag sayang ba ang mga load para ni agi bitaw nga ning sponsor og load si Ma'am Isim, no, dako ba ni mo sponsor og load si Ma'am Isim nya tungod sa kahinay sa data naabot og expire ang load, pwede sayangan mo na kung gilaw na ba nga masayangan ko ba kay basig iabot og expire ba nya tungod sa kahinay sa data, no, una balibad na lang ko sa mga gusto muhatag og kanang load sponsor na mo sponsor unta balibad na lang ko kay maikog lay ko mga listeners, no, unaan pa sa gibasta na grabe na lang pod pero sayop gitong iyang pang bash katong mga ning comment sa una ba murag nangaway na sa comment section ba, no? Pating sayo pa gito kay o man ta mamakak ani mga listeners kay balo man gid mo ani bisag pagbangutana ta sa nang koy amigo diri nga gamit siya og kanang smart, no, tiinte nangutana siya sa kuan sa taga dito sa smart nganong nabay si hinay lagi ang kuan connection diri sa amuang lugar ang matag pa sa taga smart nga gitangtang ko, no, ang connection bantog lang hinay kay gitangtang dai ko, no, mga ka-listeners mo dayon hinungdan gasugod itong Mayo ba. Uy, taas na itong istorya, no, tiwaso na itong istorya ni Guman sa drama, no, isagwa pa kung ito ma-edit pero advance itong vlog man, no. So paminawan niyo ang part 4 sa Higala o Hustisya. I always thought you were the best. I guess I always will. O garon mga higala, ania ang laing sumpay ning atong sugilanon. Higala o hustisya. Sometimes the world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Nakailan ka na ko, sir? Na ikaw gilagi. Huwag ka naman kailan ako. Ha? Ako ni si Ramil. Ramil Soler. Ramil! Ikaw na! Oh! Oh! Ako ni bro! Si Ruel! Ikaw gilitsi. Ramil! Bro! Nagkalihay ka, ha? Niapay. Gusto na! Wala mo makita ang pikas ko mo sa no. Ugnay ko ka, ha? Gusto na! Gusto na! Ayaw naman pag-aaway! Gusto na! Bro, musta ka na? Bro! Ha? Niya! Nag-antos ka gwapo! Ang mas gwapo po ko mo. Ha? Sige, sige. Pasag din lang. Kaya tingin mo, sumbagay sa tatungod na. Naglibog ko? Kaila mo? Di lang kay kaila. Sobra pa sa suod, Joanna. Sama na mismo nagsuon na ni. Pero dako og utang na ko ni Joanna. Kalit na inawa nga wa magpahibaw kung asa sa pengon. Di ka magyugikan, Rod. Taas ka istorya, bro. Ang minundan karon nga, nagkita ta pag-usab. Kumusta na? Ima na asawa? Nagwapa gud. Sawa ko dili. Si Joanna na. Joanna? Dali, ngaon ta. Hapon naman. May hapon lang ta. Kanit lang. Sundan daw na ito mga tulisan kay ano kapasakaan sila kaso. Ilang. Sagdiin lang itong mga tawanan. Ayaw. Musa matugara ka ng mga tawana. Kundi sa pasakaan kaso. Kailangan ikiha mo sila. Ano mabilanggo sila. Tidak. Huwag pagin mo sabda. Going straight ay gapon ka. Sige. Pumanta pa sa kayo og kaso gatong mga samukan. Ngaon ta. Ay, naba si Ramel, ha? Nganuwa pa man siya hangtod karon. Ambot lang kanyor. Di man sa makontak niya ang cellphone. Human na ma-discarga ang mga
kuan kanang mga tao nato din unsa man magpaabot ta din nila ni Dong Ramel nyor. Tara, Delphin. Biyaan ta sila. Sige. Oh, kawan pa bro. Sabay gusto nimo. Order pa. Gusto nimo. Bro, daghan na kini. Sakto na ni. Muro tag mistas ka daghan ini. Maglain atong tiyan ini. Huwag ganit siya magkapailan ako tarong siyang suot nga hikala. Ma'am, gusto ka ba ini? Ha? Mamba oroy. Joanna. Tako na si Joanna. Nagsisip-sip lang ako. Nainumdum ka siya ako. Joanna. Una lang pa uli ha. Humana to kaon. Kay manlakaw pa mi si Bro Roel. Magbanding mi tibok gabi. Daghan mi kinahanglan nga pagsultihan. Taas nga panahon ming wa magkita. Daghan mi gisgutanan nga di na kinahanglan pa makabati ka. Sige. Kining bro, gabi naman. Ug man ta kita pag-usab. Ako mahilis mo kukun. Magbian ko sa daan. Si Lolo Banog, kumusta? Banong? Wala ba na ako si Lolo Banong? Ito siya siya isuon sa Mindanao. Dogan min nagkabuwag. Ito sa kalisod. Puto nga, midang ko siya sa isuon dito sa Mindanao. Huwag ako, wala ko makatapos ako pagtuon. Bisod lang ko bisag usang matang sa trabaho. Ikaw bro, usay naman imong kurso? Ha? Di ko ka na ba usab? Sama ni Tito Felipe? May mga negosyo na ko karon sama ni Daddy. Apan, huwag ko makatapos akong pagtuon. Para unsa pa man. Hindi naman kinanglan. Kita ka man bitaw sa kong kemtang, mayahay kayo. Bitaw, bisa mo kagwapo. Nindot kayo mong gipanulob. Huwag ba, mamalit sa tagi mo mga gamit. Pamalitan tagas tanan mong gikinanglan. Unsa? Unsa ba ko? Imong adapted? Suot yun ay kaayo sila. Kasi kayo maayo kung ato na tos mansion gikan din magkita mo pag-usap si Daddy. Ikaw? Ay, kadako na ba taon ni mo dong, Ruel? Misamot ka magkagwapo dong. Salamat, ya. Ikaw sad. Murag kag matiguang. Ni gwapa kag samot, oh. Ikaw sa dong na imo sa kong ulo-uluhan. Ako ay papila kong kakos ninyo dong Royal P. Oy. Kaya nasab kayo kong gimingaw ni mo to. Ate Joy, kumusta? Daga, itaon gyapon dong. Kuan, ikaw tingali akong gipaabot dong Royal. Usa? Naglibog ko. Kalain sa akong gibati nga nabati ko ang pangahan sa akong apukan. Si Lolo Banong. Ug unya, ang iyang pangahan, dili ko malimot. 9 anyos kami sa katapusan na mo kita. Ang suot kong higala kani ato dito sa bukid. Si Ruel. Dili ko malimot. Adlang tanan gihandom ko sila nga ng ilang saat na ko kani ato nga ilang kong balikon. Dili ko malimot. Sila ang gilauman ko kani ato nga muluwas na ako gikan sa ko pag-antos sa mga kamot ni Mama. Aban binabayag katuigan kami sa ilang anino na lang. Huwag ko kin makita. Joanna? Ramel? Oh. Kanina pa ka nga nagsigi og tanaw sa kong amigo. Sa manibog ka niya? Ramel? Kuan lang. Kung wala ko'y ikaalagat ni Madini, mauna na kong sa kanimo sa atong lawak. Sige, tagaw na. Unya unsa man, mga una taoy, nagsigira matagtabi din hinoon. Kuman may pangaon man ay. Kami nga, baila mo ni mo dong oy. O ba? Uy, marag lahi na nang imong gako si Bro Ruel ha, bayot? Dong, wata ko na Malaysia sa dong ang ako, oy. Sagdi lang, yaya. Si boss, sugod karon, kanunay na ninyong makita din is Bro Ruel. Tinuod dong.
Uy, maayo hinuon. Kay sugod karon, ani na unya mo puyo uban nato si Bro Ruel. Unsa? Madungagan yun ang gwapo ng mansyon. Ay, kanindot! Bro, makalitan sa dana. Di ka magkabalibad sa kung tanyag ni mo, bro. Di ba? Bro, bisag pobre ko, pero may garbo sa ko. Dili may mong puyo ko kalit-kalit din eh. Usap lang kasulti ni Tito Felipe. May problema kan daddy. Di siya mo baliban. Nalimot kang ihatag ni daddy nako ang tanan kung gusto. Oh, wag yun ay kausaban. Maulan ay gihapon. Oh, natural. Bugtong anak ng imong suot ng higala. Busa di ka na mo paulero na. Dinhi ka na uban mo. Bro, Yaya, anda maangon sa ka-guest room. Ato na dito mo star si Bro Ruel. Ora mismo dong. bro, Og undang na anang imong trabaho spare, bro. Ha? Oh? Anha man ka anang kapoy kayo nga na may sayon. unsay buot mo ipasabot, bro? Ani ka trabaho man ako. Unsa ka naman trabaho nga buot mo ipasabot? Sayo na kayo. Makadawat ka pa og dako nga kantidad. Unsa? Murag, maginoo pero medyo bastos. I like you. Ay, ang gihagan sa nga si Roel. Yummy. May girlfriend na ka? Wa. Good. Ako na ka, ha? Ha? Pagkanadana niya, bro. Ingon ka na sugar. Pero ayaw kay seryoso ha, kay hanggaw nag-utok behan ha. No, Ramil. I'm serious. Gusto ko siya. Ang lingkod siya tupad ni Rowena. Don't you feel the spark, Rowell, when we kissed? Ikaw lang ang mihawak niya, sugar. Hantod ro, nakuratan paghapos, bro Ruel. Oops. So, do we have to do it again? Nicely this time and gently. Ano mas matagamtaman ako ang imong lips. Excuse me, mag-CR na ako. Hey! Nga may barok mansab ka? Asa man ka? Ako sundan si Joanna. What? Sige, yaw na mo. Sige bro. Ramil tayong paragulot sa man to. Iyang sundan si Joanna, kay? Sagdi siya. Yan ang trabaho. What? Ay, magkalagot ba yan, Bisan daas sa publiko. Bisan dili niya kaila. Bisan kinsa na layang hagkan. Magkalagot. Pero, ano ba naglagot man ko ngayang gihagan si Ruel? Sabay labot na ako. Bisan mag-unsa pa sila, wak ko labot. Makalagot ba yan, Nadugay si Joanna sa susa banyo. Ako tutukon. Joanna? Anong naman ka din Nagpaabot ko ni mo. Magawas na ko, lakaw na. Nagpaabot sa nimo si Sugar. Unsa? Basig maapasan sa ka din Dugay sila, ha? Kaon lang diha. Mamalik ko to. Arte. Papas-apas pa. Sorry. Sorry na dugay ko. Naglain lang akong tiyan. Wagi hapon maanaday mong tiyan ug mahalon nga pagkaon, ha? Naglain lang akong tiyan. Kaya na ako'y nakita nga makapabali sa akong kabuhi. Whatever. Ruel, baby. Let's go somewhere else. Sorry, ma'am. Dili ko may mong mabiya din eh. What? Dili ko may mong biyaan akong trabaho. Really? O sa may mong trabaho din, he. Kung pila may imong madawat, akong dublihon. Mauban ka lang nako. Sorry, ma'am.
Pero dili mahimo. Shit. Unsa lagi imong trabaho? Personal bodyguard ni Joanna. What? Seriously? Are you kidding me? Really? Really? Ramil, unsa gud ni? Ako mismo ang nag-hire niya aron bantayan si Joanna. Well, i-pirate na ko, Sir Well. So ay, kung makuha ba nimo? Ruel, darling. Dublihon ko ang imong sweldo kun ari ka magwardya na ako. Mas nagkinahanglan ko personal bodyguard kaysa na ng pabayaan na. So, deal na ha? Ako na ka. Ako na imong amo. Sorry, ma'am, pero loyal ko sa kong amo. What? So now, let's eat. Okay, yan na ta. Brad, di na ko gusto nga mo pa uli ka pa sa imong gipuyan, ha? Ha? Gusto ko nga niya ka anytime nga kinahanglan ta ka. Wala ko ilisay ni ron. Kaya naman ka ninyo ning akong baho. Walay problema. May dagang ko mga sinina niya. Sagad, makausara na ako na magamit. Ang uban mo, pagani. Pagpili lang niya niya. Okay, salamat, bro. Salamat, good news ka ba? Tara na, mga naul ta. Ops, kadit. Ako ni Abli. Kasi, diyabag ka. Babayot mo sa tanim mo. Ma'am Joanna? Salamat. Sakyan naman na sugar. Hi again. Sugar? Saan naman sad? You know na. Dili ko mahilo na hangtod nga makuha ang akong gusto, Ramil. Try harder, sugar. Sure. Musod na ko. Ako sab. Tana? Wow! Kaangayan mo si mo giilis ka t-shirt. Misamot ka kagwapo. Wait, tarungan akong imong kwelyo. Okay, that's better. Salamat. Ang ngayon ka kayo, bro. Well, mao na kini ang imong lawak. Feel at home. Anytime gutumon ka, adto las kusina. O, niya. Uy, usaw ni gisuni mo ining sobre, bro. Kwarta. Kadaghan ko din ni kwarta. Advance payment na ako nimo. Unsa? Oh, much money, Ruel. Murag pag usa ka tuig ba ning gi-advance mo gahatag nako? Gamitan na. Ug kung makuwangan pa, hinala niya ko. Salamat kay bro. Pero, kung ari ka na ako, Ruel, dili lang usa ka sobre ang imong madawat, Ruel. Usa gyud ka bag nga kwarta. Og, may bonus pa. Me? Let's go? Ramil, arboron ko na ning imong amigo, ha? Since, ni araman mo sa mansion karon, og di lagi nahalan bantayan pa ng imong uyab nga fake, ako unang humaman si Ruel. Ma'am. Gwapo si Segisulog. Pero, I think, mas magwapo pa ni siya kun i-shopping ko ni siya karon og mga bago. Let's go? Ma'am. Ikaw na, Brad. Di kalunganan na tibuk adlaw kung dili ka mo uban. Isipang day off mo karong adlaw. Bro. Yes! Thank you, Ramil, darling! Ato ta mag-shopping sa pinakadako nga mall din sa syudad, Ruel. Ayaw ka bala ka. Ako ni bahala sa tanan. Oops. Sorry. Dili ang kambyada ang nakuptan. Nasaag ang akong kamot.
Ma'am, hinahinay lang. Tinglig, madisgrasya ka. Asa ka man mas gustong madisgrasya? Sa kalsada o nako? Ma'am, asa pa paingon? Abi ko pagpaingon ta sa mall. Asa man dito? Paingon ta sa Highway 69. Am I falling for Ruel? Lahi ang bation ko matagigayon nga moduol ko niya. And every time nga dili ko siya makita, I miss him. Og never pa ko nakipati nga uban. Not even nga dukang Ramil. Is this love? Ay, gikilig ko. It can't be. Posible bang may love ko sa lalaking bago ko lang nakita o nakaila? Well, maybe. Kay matod sa uban. May love at first sight ko, no? Am I? I think I'm in love. Ay, Diyong Ruel, kisabay mo ipangita. Si Ma'am Joanna. Ay, wa man ko makabantay nga may kanaogi kan sa iyang lawak, Dong. Nga naman unta. Kung may tuyo ka, tukto ka lamang sa iyang lawak. Wa. Gipagnita ko lang sa palibot ka tinglig. Wa ka magkabantay. O, may gawa siyang lawak. Tinglig malipat ko. Oh, si Day Juan. Wa ko makabantay, pero ang usa ka babae, mo ako nagkita nga may sa paingon sa taas. Aha? Oh, noon, anda naman ng babayhana din. Sud gawas mo na si Dinis Sugar Dinis Mansion. Suod manggod na sa ilang pamilya. Hinungdan man gani nga gibuya na sila si Dong Ramel sa gamay pa sila. Naswito ka ba sa pamilya ni Sugar, Ate Joy? Wa, kaayo, oy. Kuan, hisgot malay amo na bati god nga kasusyo sa negosyo ni Nyor Felipe kanang amahan ni Sugar. Datong usab kayo kanang bata, og bugtong usab. Mao nang ingon ni Ana ka spoiled. Mo ba? Dugay ka nang nagserbisyo din eh. Dili ba? Sa ito pa, nasayo na ka kung unsay mga negosyo ni Senyor Felipe. Ha? Daghan. Broker man kuno na sila. Sabi ng broker, ay, ambot lang, ay, ako kay bawaan ng uban. Ay, tabi una ni mo dong ha, kaya tayo manon sa nakot tong mga iro nga naa sa ilang mga tangkal dong ha. Sige, Ate Joy. May padong lang mo. Matahod kag ati nako, nay Ramil. Usamanta ako, nag-atiman niya sa gamay pa na siya, pero wag yo, tahod nako, ibundak nga akong pangan. Sige dong, ari una sa ko dong ha. Kasusyo gid sa negosyo nga gidikanan ni Sugar. Og ni Bro Ramil. Og kana. Ang gikinahanglan ko bang kumpirmahon. Dili ulit ko magawa sini sa ako lawak. Tingaling makita ko na usab sila si Sugar o Grabella. Ay, nga na mga sulong ka man ang akong una-una ilang duha. Pahala sila. Bisag mag-unsa pa sila duha. Okay lapot. Nga na ba kinahanglan magkong mangigi sa iyang atensyon? Sa atensyon nga iyang gigahin alang kang Sugar. Umasa siya'y buhat. Makanti man siya. Basta makabuhat siya sa bisan unsay iyang gusto. Ay, magpasalit ako usap. Lingawan ko ang akong kaugalingon. Lalo ko na paabot ni Ruel kapasuit pagpalik ni Risig Lawakta. Kinigiyang online lang una ang akong kakus-kakuso na pindayan. Ruel.
Usa nining mga adlaw. Maako ka. Sugar? Dugaya sa ni mong misod, oy. Nga nang nahita maganda sa kong kama. Nagpaabot ko nimo. Huwag akong t-shirt ka na mo gisulog. Well, basta nga ko si Nina. Muna naman po si mong shirt. Nagduka ako. Kung mao, pahuway na niya. Mugawas kong balik. Ay, ayaw. Sugar! Ay, gigutom na gid ko da. Wamaday ko mukaon kanina. Magawas na lang ko din sa among lawak ni Ramil. Ay, may kutoy nagmaayo akong tiyan. May naguok na. Oh, uy. Abli man ang pultahan sa kwarto ni Ruel. Liiwan ko ba ka? Wa tingali sirya kay abli man ang pultahan. Mapadul ko. Sleepy lagi ko. Sige na pa. Katuog yung gusto ka. Buhay na ko. May batod ko sa silong. Pagkatulga lagi ko, Ruel. Sugar, ayaw ka di pag binata na. Hali na ba? Tupari ko or makatugo. Sugar! Sorry, nadatugan mo di ka. Gidiram ka mo galit ko na. Ay, papangon. Diha ka lang sa akong ipapaw. Unsa? Sugar, di ka gusto na maghugot kayo. Oo, ika ha. Ayaw mo paglubnot. Mura na hinoon ko manunugos da. Diha ka lang. Romel, sige na. Ayaw ko insulto ha. Dili lagi ti kalukuson. Gusto na ko magkakos ni mo. Sugar. Nga na pagmilili pamagyo ko sa iyang kwarto. Nga nung nanguryoso pamanggit ko. Nakita ko na hinoon sila duha nga naghakos. Wa siya'y kalahiyan ni Ramel. Ang mga subject babae, managsama sila. Magkalakot. Nawa na nga akong gana sa kaon. Nawa na lagi pag-ibati kong kagutom ka kanina. Mas may pagbatog. Ikatugo na lang yung kalakot na akong gibati karon. Nga na maglakot mo kung nilang mag-uban sila. Wakong lapot nilang duha, bisang mag-unsa pa sila. Pero nga na mabati mo kong sama ini. Wag ko makasapot. Nga no! Ayaw na kayo nagbangon pa. May ginambag ang putahan. Pasagti. Dinilang lagi ka sa akong ibabaw, Ruel. Sugar. Promise, mag-behave ko. Basta, dinilang kauban ako. Hanggang lang makatog ko. Okay. Dinilang ko tupad ni mo. O dili sa ibabaw ni mo, Sugar. You're really a real gentleman, Ruel. Sige, Lorna. Nadawat naman nimo ang imong bayad. Sige, makabiya ka na, ha? Sige. Atuon ko sila si Busing Unyor Felipe. Pahibawon ko sila nga may nadaan na usab nga mga bagong babae si Lorna gikan sa laing probinsya. Bitaw eh. Makailad sa ning mabayhana na. Makadagyod. Unya mga itsuraan na ba usab ang mabitbit pa ingon din sa syudad. Ubay-ubay ni Gud na ilad ni mabayha kini si Lorna. Pasalikan lang hatagan og maayong trabaho inig-abot din sa syudad. Awa na. Pitik na mga probinsyana. Ay noon, sa primero naman na sila mo palagba sa ilang trabaho sa club. Kung makadawat nagdakong kantidad, awa na, look, may nasagad ang uban. At tuon ko ng ako mga amo.
Oy, mauna ka to ha. Dinhi, ako ang gisaligan sa atong mga amo. Busa, kung unsa may akong isulti, mutuman sa byod mo, ha? Kaya kung magmagahi mo sa inyong kita mo ini, ha? Usa ka bala na mo. Amatang usa ka ninyo nining akong pistola. Nakisabot mo? Sabot kayo. Ay, kana. Kana nga atong mga amo, abay ninyo. Mga galante kayo na sila. Galante. Kita mo nining ako mga alahas, no? Kita ka na? Dili ko ni maangkon kung manarbaho lang ko og mga ordinaryong trabaho. Bisag mo trabaho pa ko og bangko, di ko maka alahas og sama nini ka mga baga gyud kayo. O kamo, makaangkon na yan sa mo og mga sama nini, alahas og kwarta, kon magpabilin lang mong matinud-anon nila ni Senyor Felipe o Boss Ramel. Sige. Dali na mo. Boss Ramel. Senyor, mao na sila ang mga bago natong mga tao. Kasiligan ba mga tawanan? Oo. Dili ko mukuhag mga tao nga dili nato kasaligan, busing. Diskwido ta na. Gipasaligan ko sila nga makadawat og dagkong kwarta basta muserbisyo lang og tarong ninyo ni Senyor Felipe. Okay, pamati mo. Karon nga nagkaso na kamo din di na kamo mahimong mugawas pa sa among grupo nga buhi. Ang tanan nga inyong masayran ug mahibaw-an na din kinahanglan nga magpabilin lang usab din nakasabot. Ang kwarta, dili ka na ninyo angay hunaw-hunaon. Tungod kay tugbangan ko og dakong kantidad ang inyong serbisyo kanako ug sa akong amahan. Ug alang sa pagdawat inyong tanan, may bunyag alang kaninyo. Delphin, ang mga babae pagawas. Okay, bossing. Sige na. Gawas na mo diha. Kinahanglang lingaw ninyo ang ato mga bagong recruit, ha? Okay. Music, please. Duta na yung ginabuhin ito nini. May kwarta na, may mga babae pa. Mao ka na'y bugti sa inyong pagkalagad kanako. Sige. May daghang bino. Mahay mo kamos paghubog kanong gabiho na. Umanan ko kamos paglipay-lipay. Dili ka na aga ko gikahadlokan, Sugar. Then what? Nahadlokan ni Ramil, ha? What? Then, sa imong kadaot. Mas nahadlo kong mabungkag unya ka kung masagpaan ta ka. What? Ano man kang payhana ka, ha? Sugar, please. Niatas ka na nan. Matod pa sa kong lulo, dili pa nga mag-away ato bagas grasya. Kay magagaba ko nung. Dili ko mo tuog ka pa. Pero sige, kay ikaw man ang nibadlong, mutuo ko. Pero wa na magpasabot ng kalimtan kong gibuhat ining bayhana. May adlaw ka na akong bayhana ka. Okay, let's eat. Parang lami tuod ng hamudada nga giloto ni Manay Sonia, da? Ako butangan ang imong plato, ha? Gamay lang. You know na, imo na diet. Tingog ron. Kay simplangon ta ka. Para may igham lang ta. Karat mong guna kong tutonlan. Pero bang niyaman mo mga os dining table? Dili ba angay nga adto mos kusina? O dili din himudungan sa inyong mga amo? Amo na day ka na mo, day? Noon dili. Apon mao ka na angay niyong buhaton. Kun mo, di sabi ko angay moapil pagsawad ni mo sa pagkaon. Sugar. Ha? Usa ko sa mga trabante din Usa, agay sa mga tukos kusina, di ba? Kung mao, nahala sige. At lutas kusina, at tuta mangaon. Biyaan ta na siya diha. Okay. Sige, tanong. No, wait. Sila lang, Roel.
Ubanan ko sila, sugar. No! Dili ko gusto mag-inusara ka sa pagkaon. Kanunay usab ko mag-inusara sa amo. And that would be so lonely kung lakip din eh. Mag-inusara sa ko. So, Ruel, sige na, please stay. Magpabilin ko. Kung magpabilin usab sila. Okay. Okay, fine. Lingkod na po pagbalik. Let's eat. I'm starving na. Kumusta naman mo din samtang wako? Oh, okay ra, bro. Murag kapoy man kay ka. Oo. Busa, tugpaw na ko, bro, ha? Ikaw na bala din, eh. Mupahuay mo na ko. Storya lang yata. Ramil, may mabagwad ko sa simbahan. Sige mo nagkaganto sa simbahan, Joanna. Masig mulapas ka sa langit, ha? Masig maglisod tagbirani mo pabalik. Mahimo ba? Bro, sumuka ni Bayhana, eh. Ubanera ganyan niya. Unya na lang taon-taon. Kay magpamasahe na ko niya. Oh, okay. Sige, bro. Wala problema. Thank you, bro. Tuloy na, Joanna. Magpaabot ko din sa sala. Nauli na si Bro Ramil. Kapag kapag makita din si Don Felipe. Matod pa ni Manayson niya. Nga may kondominium ko kining kanunay istaran. Ug usahay. Adto kini mo pundo. Labi na ko may magkasosyo siya sa negosyo. Nga maabot kay gawas na nasod. Kinala makuha ko ang pagsalig ni Don Felipe. Kana. Idot pa, idot pa. Ay, sakit kumukubo. Kadagkaniyag lakra sa iyang panit. May mga kiss mark ikan sa iyang liog. Lakip na sa dukan o kapaga. Bisan pa man ko nag-uban mi. Apan mo hilapot kihapon siya og laing babae. Dali ra siyang nakatog. Gikapoy kit siyang mayo. Undangan ko na siya sa pagmasahe. Mag-ilis ko dali-dali aron magkalakaw namin ni Ruel. Oh, Ramil. Dali maga. Tingaligi mong tintalo na kung sungay gala. Ha? Ayaw ginagbuhata, Joanna. Kung di ka gustong pat yun, taga. Ramil, sakit. Uy, inako. Pero dako kong kumpiyansa sa kumbrad. Naibaw kong dili siya makahimo pagluib na ko. Ramil. Ako ra ka, ha? Hinumdumi na. Sige. Magkalakaw ka na. Nagpaabot mo sa Bro Ruel sa silong. Laya niya to. Lagaw na. Salamat. Ita malimot lagi dayon ay. Napaganikos doon malimot man dayon. Sa pagkakon malayo ko. Ha? Ang akong kiss lagi kung mulakaw ka bidaw eh. Ingat. Kaganiya pa siya nagluhod at ubangan sa altar din sa simbahan. Maklaro ko kayong nagbako siya. Ano man ka? Maluoy ka, Diyos ko.
luwasan ako nining impyerno nga akong nahimutangan karon. Gusto na ko makalingkawas. Maluoy ka. Maluoy ka. Basa na kini mo panhi. Gamitan rin ako. Bago na ba? O pa na ako magamit karon. Salamat. Ma'am? Nagasuhay ka na ba? Nga may gipangayo ka sa Ginoo at lang tanan. Apan wa gid niya ihatag. Dako ko pagsalig sa Ginoo, mama. Busa misali ko. Dakon may pangayoon ka. Yan ang ihatag nimo. Kung alang bidin nimo. Sige lang. Salig lang. Ayaw ko naungi ang pagampo. Kung doon sa may mga ipangayo ka ron, kung ano pa man niya mahatag, tingalig sa umaabot. Imo na ka na makabot. Hinaot pa unta. Mula ho sa bata sa mansyon, ma'am. May mabagda doon ko niyo bisan asa. Ha? Dili pa ko gusto mapauli. Gusto ko makahanggap og presko nga hangin. Kanindot ining dapita. Kabog na sa kuyoy sa hangin. Huwag mo malandaw ka din niya ang syudad. Gamay na lang kaayong tanawon, di ba? Oo. Kay niya naman ta sa layo. Niya naman ta si babaw sa bukid. Kada ato sa gamay pa ko. Kanunay kong gihandom nga makaanhi og dakong syudad. Matod ko sa akong kaugalingon. Kung muhingkod na unya ko, mubiyak ko sa amo. Mamasin ko nga makakita og nindot nga trabaho din sa syudad. Ako niya, inigabot na ko din eh. Suruyon ko gid ang tanang dagko nga mga tindahan. Tingali, malingaw ko og maayo. Unya, tilawan ko ang ilang mga pagkaon din eh. Unya, makisabay sa uso. O mahimo mo ka ng tanan. Dili ba, ma'am? Sobra pa. Mihila ka? Natumban ko ang tanang mahalon nga tindahan. Ang mga mahalong mga putang. Sinina, alahas. Aman bukti ni anak mo ang akong kagawasan. Ma'am. Gusto na ko mapauli sa amo. Gusto na ko mamahimong gawas nun pag-usab. Ruel, tabangi ko. Tabangi ko makaling kawas gikan kang Ramil. Sometimes it wasn't fair. Gihubo mong emosyon nila. Ingat si Mama Sal. Muna kong buhato din sa lawag. Lipayon ko na ka. Huwag ko masayod ko na saon. Pero buhaton ko ang tanyan. Para mabuhay pa ko sa... Unsa? Hulo nga kang gibuhat mo. Pero nga naman, huwag ka ba ko yun? Sir sa akong buhaton. Sortihin ko. Sir, maluwi kaya akong pansya. Isulo babalik ka na imo sa pot. Wate buhaton ni sa lawak. Palabyon talaga ang oras. Apa ni saan ako? Dili mo sultihan inyong manager o si Bisan Kinsa. Ngaway na itabo na itong duha din ni sa lawak. Nagkasabot ka? Salamat. Salamat. Pilay imong edad? 16. Pila mo kabuo kagikas probinsya? Nga may paingon din ni syudad.
Niyawsa na. Di ba nindot? Mas labi pang babae kaysa binot. Labi na kung ikaw ang makauna. Igo na malang gugas pagpahiyom. Noon sabi ka eh. Masama ka nahutan kas kusok. Malabihan sa tingalin ni mo, no? Una na, yun akong mabaguhan ka. Ako magana eh. Wapa magana ko puli ni butaga nga sige-sige na ko. Mas na ikaw magana hinuon ko. Ha? Okay, kabla ka, Brad. Dili lang kay kinirang itudlo ko ni mo. Tudluan ko sabi ikaw, lakip na sa uban kong negosyo. Oo, tudluan ka. Ano sumabot, kung makat-on ka na, makaparo ka na una nga ikaw ra. Ha? Makahimo ka na imong grupo. O makakwarta ka na, makwartahan ka na usap unya sama na mo. Bro, Ramil. Oh, dili ba nga unsay ako, mausay imo? Bro. Iho, dili ang tanang butang. Mahimo mong isali ka ng imuhigala, Ramel, ha? Nakasabot ka, ha? Yada! Dad, relax. Ha? Relax. Di ba ako sa gibungat? Nasayod ko. O sa to? Nasayod ka usap? Ha? Mabaka na imong ipahambog nga nasayod ka sa imong gibuhat. Ramel, nasayod ka kayon. Kung unsay ka peligro, ha? Unsa ka peligro kaning atong negosyo. Dili lang kay ang gobyerno ang atong kontra. May mga kaatbang o kakupitin sa kita sa negosyo nga angay tang bantayan, ha? Nga dili makasudin. Huwag nagtuo ka nga si Bro Ruel ka na. Dad, di ka na may tabo. Ha? Dili may tabog tamblingon ko sa suod kong higala. Dako kay kong pagsali ka na, Dad. Sa relax. Okay? No! Daddy, dako na ko, Dad. Oh. Dili mahimong diktaran ko nimo sa tanan kong kinahanglan din nga kinahanglan nga buhaton. Saan ko magpagbarong sa kong kagwalingong til? Kung naagag kanon na nga mulakaw alang nako. I am just protecting you. Heyo. Salamat, Dad. Pero di na kinahanglan. No need. Oh, Ramel. Oh, Ramel. Heyo, Ramel. Balik. Ay. Kahit yung kinig pata. Delvin! Delvin! Sundi si Ramel! Asama niyo? Bisag asa! Bisag sa impyerno ba? Ha? Lagaw na! Matungan yun. Makalagot. Ipapangita ko pag-usap ang kagikan ni Ruel. Kinahanglang masayod ko siya mga kalihukan. Sawa pa sila magkita pagbalik sa akong anak. Ako'y pagsalig niya ng tawhana. Wah! Asa man ipaingon sila si Busing Ramil? Murag paingon man ni sila sa bodega. Ana, oo, namili ko na sila. Ay, kung iyang dad o ng iyang amigo diha. Ay, dili na ni maayo. Panidaan ko lang gayon sila. Oh. Diyan na ta. Kalaog na. Joanna? Salamat. Oh, Brad, unsa man ni dinhi? Manay nga akong buti pasabot nimo. Nga akong dakong negosyo. Ha? Dali, sunod ako. Bro, unsa man?
Mao na inyo negosyo? Magpak na mga tawas? Kung hibaw pa na ko nga, magkapadato din na. Dugan ko na motos na. Daghan na sa merkado. Shabu, Unsa to? dili ka na mga tawas. Shabu ka na. Siya po. Exactly. Shabu, drugs. O mga party drugs nga mo'y uso karon. Ha? Brad, tako man na pagbalik imong papa. Tingaling, muto ang imong laway. Bro. Ingon to sa di ka magkatuin eh. Mauna inyong negosyo. Sa dugay panahon, Pero bro, dakpunon ka na sa baraod. takom ang baba sa mga dagko kay maayong pagkalawog, Brad. Unsa? Nila ni Kinsa? Makilakraon niya sa mga dagko, Brad. Sumaabot ka mga adlaw. Unsa? Ingon usa dili ko magkatuoy ni bro. Dali. Dulong tanga ko mga tao. Ipaila ko ikaw kanila nga isip akong tuong kamo. Unsa? Kamong tanan pamati mo. Mao kini siya ang suod kong higala nga si Brad Roel. Sugod karong adlaw. Tahoron ninyo siya sama sa inyong pagtaho nako. Kaya nga kung tingog, iya usab. Brad. Dako gid kayo siya pagsali kang Ruel. Kung nasayod palang uta si Ruel sa mamay mong linugdangan ni ining tanan, dili ka kinutambudawat sa mga obligasyon. Ay, Ruel. Sige na. Sige na. Magkabalik lang mong tanan sa inyo mga gimbuhaton. Oh, Brad. Nasayad ko na si mga nahon na, Brad. Illegal. Ay, lalagi ka balakan. Untouchable kining imong higala. Eh? Ako rin bahala ni mo. Pero, Brad. Madlo ka? Tingalig dili ko magkabuhat ang imong gisamon ako. Ikaw pa. Manad ka na sa pasikot-sikot na ning maong negosyo, Brad. Ilabi na kung makakupot ka na bag ka ng dagkong kantidad. Timani na. Wa ko magdaon. Kada ko sa pagsalig ni Bro Ramil ako, hangtod karon. Bro, pasido ako. Apan usa kini kay nungdan. Kung nga nung gidawat ko kini maong misyon. Tungkol kay gusto kong sumpuon ka sa tarong nga paagi. Apan unsaon. Kung nabutaan ka na karon sa tinagingting sa salapi. Unsaon ka kapagpagkang, Bro Ramil. Nagkonsensya ko sa pagsalig yung gihatag ka na ko. Ang kanilang tinagdan. O pagsalig na ako sa mga bata pa may. Wa mo sa bisan kamay. Ingon masab ko, Bro Ramil. Dili usag kasuon nga higala pagtanaw ko nimo. Kundi sama gyud sa koleksyon. Manaw ko. Moinom kong tubig. Kasi pag makatulog ko, ipahuway ko akong una-una. Busa ka na kong balik sa kulawak. Oh, uy. Busa mo to. Murag may nabati kong kasikas.
Sa gawas tingali gikan. Tingali ka mga ero. Pasakan ako. Oh! Naanda sa pa. Muhunong ko. Pamatiyan ko maayo. Kundi hindi ka namang kasikas. Oh! Ang sarap. Murag tinaginting sa kadina. Murag. Murag na sila magikan. Sa karon. Dini. Murag ikan din yung maong kasikas. Dinhi ni maong lawak. Sirado. Manay? Nag-unsa ka ba diha tungod sa pultahan paingon sa underground, ha? Underground? Ay, oo. Paingon ka na sa underground ning mansyon. Nganong naamat ka diha? Kuan, gikan ko mainom og tubig. Umrag, may nabatip ko kong kasikas. Akong gipangita ang gigikanas mo kasikas. Ug dinhi ko masangko. Mura bag kasikas sa kadina? Jesus dong. Ayaw na lang panguryoso. Kinaniguwang na lang kog samot og pamati aron. Ha? Hugot nga gibaod ni Senyor Felipe ang pagsodiha sa underground. Ay, unsaon man sa gaha na mo pagsodiha nga iya man nagila. Og Sergio nagkupot siya widong. Mao ba? Mao kyud. Higayon magani nga makita ko kana siya nga makadlaw na nga musodiha. Ay ambot ba? Ambot kung mag-unsa na siya diha nga mura magtagtago-tago sa pagsodiha. Mao ba? Ay, ganida na ba ko nagsigig pa ko'y apoy? Ay, wa pa magigihapon ko makatog. Nahurot na lang akong inom ang giandam kong tubig dito sa akong kwarto. Ay, busa, magkuha na sa kong usab, ha? Ingon ini magitingali ni magkatigawang natadong. Magminanok na lang tagkatog. Ay. Eh, ikaw, katong na dito, eh. Basin pag mutubo ka pa, musamot ka nagkataas. Sige, manay. Mauna na ko. Gindilit ni Senyor Felipe ang pagsuod sa mga lawak. Huwag nagtago-tago siya pagsuod dito. Nga ano? Unsay naa sa mga lawak. Kinahanglan ako kini masayran. Si Romel. Ay, maayong buntag, Nyor. Mamahaw ka na. Ay, wa pa mo ka naugikan si ang lawak si Dong Ramil. Si Ruel, ha? Eh, naasalo yun, Nyor. Sayong nagpasingot. Pukawal si Romel. Ug ing nga mo sunod ka na ako dito sa budigam, ug ing nga ipabilin ka ng iyang babay din sa mansyon. Siya lang ug si Ruel ang gusto ko makita dito. Matuman, Nyor. Ay, sa'yo ba kisapot ni Senyor Felipe? Hingalo man ka. Bilahos na og kawas. Tuktukon ko na sa ilang lawak si Dong Ramil. Maayong buntag, day. Pasaylo ang intawon nga nadisturbo na ko ang inyong pagpahuway. Ganina pa kong nagmata, manay. Si Dong Ramil. Natuog pa. Kuanday, ipapukaw siya sa iyang amahan. Ay ugmatod pa, pasundon karon dayon dito sa budiga. Pero sila rang duha si Don Roel. Ipabilin ka kuno din Ha? Sige. Ako pagkawan si Ramil. Salamat, day. Ramil? Ramil, pagmatao na. Sumukap eh. Gipapukaw ka sa imong amahan. O pasunod ka karon dayon dito sa butika. Kamong duha si Roel. Usa? Nga naman.
Dad, yan namin. Ano bang sa iyo mamini mong gipaso dinis budiga? Kung may sulti ka, dito na lang utas mansyon. Delphin, pasod lang ka ng traidor. Re, na Joro. Re. Senyor, maluwi ka. Ako isa. Napunta sa bunog na sa lalaki. Dad, ano man eh? Gireid kagabi ang atong club. Ugmay na lang gani kay nagkatip ka na to ang atong tawag ikan sa son. Ha? Og gipahipos ko ang tanang mga babae. Isa? Og kini! Kining tawhana ang may traitor ka na to. Senyor. Ha? Dili na mayong buhion pa ang mga traidor nga sabag kanim. Ayaw ako isa. Ako isa, senyor. Ruel, dawata! Dawata kining pistola! Ha? Padya kining tawhana. Dili ba miyembro ko naman ining maong organisasyon? Busa niya. Dawata ng pistola o patya din sa mo at tubagan kining traitor. Ayaw, maluwi ka. May mga anak ko, maluwi ka. Sige na. Dugay pa di mo dawatan ng pistola. Sige, dawa na. Sige na. Ayaw. Maluwi ka. May mga anak ko, maluwi ka. Senyor, tuwi ko. Mag-isa, senyor. Magkakot! Ruel, unsa pa ba yung magipabot, ha? Patya na ka ng tawhana. Murag mi kakak, Manyor. Manyor, kakak. Dili ko magkahibaw papatay sa taong way sa anak ko. May sa tong grupo. Traidor siya. Kamatayon ang silot sa mga taong traidor. Dili pa siya tagaglaing higayon, senyor? Higayon! Aron sa unsa, ha? Alang sa unsa? Magubang akong negosyo! No ka! Waan na ko laing higayon nga ihatag sa mga sama ni tawhana. Sige na. Kaya, oy. Gusto kakablit lang, hayang na ng buwang. Ramit! Gano'ng ikaw ang may patay niya ng tawhana? Sa may dugayan, God? Traidor ka na? Wala, patay na. Mana? Dili ikaw akong gisugo sa pagpatay niya ng traidor. Sus, parehara na sa istoryahan, Dad. Pati na nagyapo na. Ako na nagdali. Ramil! Wapa maana sa tumbuhan si Ruel, Dad. Wapa siya sukan magkasuway o patay og tao. Musa magduha-duha gyud sa pagkablit sa katilyo. Dili mahimong dupan sa tanang higayon ang imong higala, Ramil. Nakadungo ka ba? Dad, relax. Relax lang, good, Dad. Patay na natawa na. Sa pa ba'y kabalakan mo, ha? Sige na, ipahipos na ng traidor. Bro, paganad-anad nga makakita kag samay niya. Kay mao gikini ang dangatan tas mga tao kung mga sakop din nga mo traidor na mo. Patay. Bro. Managkaroon niya ining trabaho, ha? Ipusaran ninyo ka na. Ilabay sa labayanan. Kumanor. Nalimot ka tong tawhana kung unsa kadako sa mong influensya. Nagtuo tingali siya nga masayon-sayon ra niya ang pagparade ang amo mga club, ha? Diha siya masayop. Karon, wa na hinuon siya kinabuhi. Dako kayo og pagsalig ang akong anak kanimo, Ruel. Hinaot pa unta nga dili mo siya pakiyason. Senyor. Si Ruel, 100% nga magkasalig tayo ng akong higala, Daddy. Busa, chill na, okay? Bro, ito na. Pamalik ko ito sagi. Mamaulit kay... Nagduka pa ko hantod karon.
Dad, muna na namin mo. Saan naman ka? Bro, murag dili pa ko makatuog mo patay ka. Sa sinugdanan, murag hadlok. Pero, sugod na kulba. Sa sunod, wala. Mural lang kag nagpusil giro. May pamilya ka itong tawa na. Oh, watay mahay mo. Betraydor siya. Bro, adunahan na kayo mo. Mapalitan ninyo halos tanang butang ngayong gusto. Ano di man yung hunungon ang pagpahiyot og dugas? Lakit ng pagpamaligya sa mga batanong babae. Di ka na mismo si mong baba, bro. Adunahan na mi. Huwag ka na ang nakapahimo na mong adunahan. Musa ka ka mo manang undangan. Bro. Sige na. Hindi na tayo mag-iskot pa na. Ano sa man? Ako yung drive o ikaw? Ako na. Nagduka pa man ka. Resulta na niya sa pilakad lang ang away pahuway. Baba na. Duka na kayo. Mo gamit ka? Usahay. Pero usahay na. Pero ikaw, kaya wa pa man ka makasuway, ay lang. Dili ko gusto nga maparehas ka na ako. Okay na may usa na to nga adik. Bro. Wala sa pagkabantay may hunong dami. Bro, niya na ta. Abot na ta. Oh. Nagkatubre ko. Dali ako na ito nabot. Hindi mo gipalupad. Mulaos ko sa mong lawak ni Joanna. Ikaw na. Huwag ka pa makakaon. Kat pagkaganina nga milakaw ta. Oh, hasta sa gap. Dungan ta. Away ka na. Duka. Kapoy kong lawas. Mas may pag suyupan ko na ron. Mawang kapoy. Undangin na bro. Usa? Inigsoon kini nga tambag. Undangin ang paggamit mo ng ginadiling rukas. Samtang may higayon pa. Okay. Ako nagundangan ka ron. Tinuod? O lagi. Muna ko nga lawa. Waway sa ko. Ugman lang. Bro, seryoso ko. Undangin ang paggamit na. Murag dili ta magdaog na napita, bro. Dili pa man ibisyo nga ako. Lingaw-lingaw raman eh. Di pa ko adik. Maong hunungin na. Samtang wa pa. Ay, gutom na bro. Ikaw na rito sa kusina. Ikaw. Mula sa kwarto. Ay. Oh. Iyay, ni ano sa nibihanay. Tuka, ba? Ikaw na yatubang na niya, bro, ha? Ramil, wait! Ayoko si Bati. Sugar, nagduka ako. Ano naman sad? So, nahibaw na ka? So, sa ba? Sa atong kasal. Karaan na, way bago. So, ako na di ay mo iawahi? Ay, shit. Hindi po ko gusto magpakasal ni mo. Gusto may gusto? Naglagot ko. Naglalis mi ni Daddy. Karaan gapon. Di na nabag-o nga maglalis mo. Pero kini, bag-o ni. Milayas ko sa amo. Wala mo nang dili na bag-o si mong amahan. Milayas ko, og anihin ako din mo puyo. Usa? Uy, sugar, buwan ka? Nope. Royal babe, please go get sa kong things sa kong car. Uy, niyabag ka na? Milayas ka, ugani ka din yung puyo? Niyabag yung ka. Di ka makagusto nga makasalta. Unya, ani ka na hinoon din eh. Don't worry. Dili ikaw ang akong tuyo din eh. Gusto na ko madool ni lover boy. Well, please, get my things. Hanggaw ginibayhan, no? Hanggaw sa kig utok. Uy, sugar! Ay na pagdayon, ha? Sugar sa ba? Uy, magsulti yun na ta! Oh, bro. Miso na siya sa mansyon. Walang kalit nga kung duka, animal. Hanggaw ginibayhan, ha? Asa ko ibutang giring imo mga butang? Sunod lang na ako. Ayagin sa kong kwarto, ha, sugar? Wa ko'y plano makik-threesome.
Isam ni nga ni Joanna, no? Kanahan gining bayhana. Namipidayo kog lakaw. Milapas na sa mong lawak ni Joanna. Ikaw na bahala ng bayhana, bro. Masuwari ko sa mong kwarto. Bahala na ka na ni. Bisul siya sa kong kwarto. Sugar, asa kwarto ako ipamutan kining imong mga butang? Dili! Unsa? Hiibutang ng una na diha. Come! Lami kayo ikatog. Dili kayo humok ning imong kama, pero okay ra. Mas gahi, mas nindot. Kung gusto ka din o sige. Ako lang kawon ako mga butang. Ako ibalin sila yung kwarto. No! Ganun mo balhin man ka. Nga pwede man kang mag-share din Dili ba? Sugar. Come! Oh, lock the door first, honey. Kumidyante ka no? Oh, really? You think I have sense of humor? Wow! First time nga, may nisulti nga lalaki na ko, ana. I don't like you na. I love you na cute, Ruel. Unsa? Will you marry me? Unsa? Pinatag ito nag-armas! Unsa? Pangupot ka mo! Pagkos ka kong pagpanagan! Animal! Ang ato tingali ka ng mga kontra! Disundan kita nila! Ambos na ninyo! Di timing nga paingon na ta sa probinsya! Girakrakan sa nila! Animal! Baus ka na! Baus ka mo! Sige! Pagkusgi ang pagpanagan, Roel! Oy! Unsa ba ka? King na pagkusgi ang pagpanagan! Ano ito, Han? Katulis lang sila rin magkamaw-mamu sila eh. Ramel! Balik din, Ramel! Ayaw magbalhin sa luyo! Bubuhos ko na lang! Ramel! Dito ko! Roel! Naapsa na ta! Gitapara na ta sa sakinan sa itong kontra! Hala! Bullseye! Naigoni mo ang migawa sa bintana ug ang nag-drive sa pika sa kinan nga mitupad na to, Roel! Kailan ba nato si Brother Ramil sa ospital? Kaniya na sa pribadong lawak ng ospital ang akong anak. Salamat sa imong pagluwas akong anak. Gibuhat ko lang ang angay, Yor. Abi na ko, dili ka kamaong mo gamit og pistola. May malagi kaya ka kanina. Hanas ka mga tanawon. Unya, giusahan pa ni mo kupot ang manibila. Di kinahanglanas kay gayunan. Gipabilib ko ni mo, bata. Nyor, kaya mo to nako ba? Nakalitan lang ko, Nyor. Mikalit og adto sa luyo si Boss Ramel. Unya, kalit og bunot ni si Roel o gitirahan ang atong kontra. Utang, wa ko ka arte. Pero, paingon ang tato ganina, Nyor. Paghilom, Nelfred. Nyor. Gusto akong anak, ha, Roel. Kasaligan ka. Dawat akit. Sobre? Sige, tanawa. Kadaghan ining kwarta, Yor. Ganti ko ka na kanimo sa imong gibuhat ka ganiya. Dili lang ang kinabuhi sa akong anak ang imong nalawas. Kung dili, lakip na ako. Dili ko kinabadawat, Yor. Unsa? Gara, gani mo. Di ka mo dawat anang baga kayo nga kwartang papel polos? Ha! Pabilib na nakagmayo do. Kinabuhi na itong tanan na akong giluwas. O di na ko ni mo kinalang bayran na, Yor. Lahi ang bayad o sagante, bata. Salamat, Yor. Apan mas mayroong danon ang nako kinabuhi sa kong suod ngay kala. Kaysa na ng kwarta yung gihatag alang nako. Pabilib. Diyan ko na kamo, Yor. Pabilib ni mong mayo, Nyor. Padili-dili. Kwarta, balibaran. Ha!
Kapobre bigod sa mibalibad, pobre pa. Peh! Dili lang yun tingali tanang tao. Sama ni mo kahangol og hakog og kwarta, Delphin. Niyor. Asag ospital karon si Ramil. Oh my God! Wa ka mamaunsa, ha? Asa ka dapat maigo? Wa ko maunsa. Oh, tigalik may girls ka somewhere. My gosh! Ay, dahil sugar. Wa lagi ko, no? Si Dong Ramel ang may samad pinusilan. Kinuo ko. Oh, ay. Nag-ool ka nuhay ka? Dili ko sama nimo kaway balatian, Sugar. What? How could you say that? Nakakita ka. I'm so worried kung maigo ba si Ruel, dili ba? Can't you see? Kita ko. Ugway samad si Ruel. Unya, kay worried man ko. Magbuot ka? Atuon ko si Ramil sa ospital. Ubananti ka. Oo, bansat ko. Kuyog babuo, yung ka dahil sugar. Hilom! Ayaw pagbuot, bayot. Daoray! Nagatuog pa siya. Maayo na lang ganit kaysa abagara siya maiko. Oh my gosh! Unsaon na lang kung sa face pa siya maigo. I really can't take it. Ramil? Bro. Ganun galirungan mo ko ninyo. O magkuhimat yun. Go. Oy, Sugar. Sige mo kagkapyot ni Brad Ruel. Murag goal ka na. Goal kay kagnaw mo. Pero para niya na ako montay samdan. Oh, well. I was worried ni mo, no? Mao ganing nakagakos ko ni Roel karon sa kaguol. I need a shoulder to hold on to. Kumusta ka na? Yeah. Buhi pa. Salamat sa kuhigala. Bro. Salamat, Brad. Utang ko nimo ang ikaduha na kong kinabuhi. Ay, nagunaw na. Ang may danon nga buhi ka. Isipo yung utang kamuoton kinini mo, Brad. Bro. Kung sa'y pangayo mong bugti nini mong pagluwas sa ko, bro, sulti lang. Bisa gunsa. Kutob sa kumabot. Ako ihatag nimo. Imog yung ihatag, bisag unsa. Kung akong makaya. Makaya mo kaya ako pangayoon kanimo, Brad Ramil. O ginaot pa nga, imo ni mahatag na ko. Unsa ka na, Brad. Sulti. Bisan unsa para nimo. O, Joanna, Sugar. Mahimo pag biyaan namin niya makadali. But why? Mahimo ba? Sugar, sige na. Tabi una ninyo. Sugar. Okay, fine. Whatever. Karon, Brad, sulti. Unsa ba ka mong pangayon nga imo pamangyo silang ipagawas? Kailangan akong pagkalalaki ay maglisod ko, ana. Kaseryoso ba nimo? Unsa ba? Sulti na. Patriling pa man ka. Bro, nahibaw kong lisod di akong ipangayo. Apan gilantaw ko lang imong kaayuhan, bro. Aksyon nagkabalaka na na. Nadlo kong dili ka lang unya sa baga maigo sa sunod din gayon. Kundi pa di hunungon kining inyong negosyo, bro. Huwag sa ibot mo ipasabot. Ha? Bro, hunungin na ninyo ni Senyor Felipe. May ikaw katinad na ka mo nga makasugod og laing negosyo. Usa ka legal nga negosyo. O di magkadaot sa panguna-una sa kabatang-unan. Hindi da.
Kana, gyud, wag ilain. Bro, peligro kiti mo pangita. O, dako din kwarta. Apan sama sa hitabo di mo karon. Nasamdan ka. Tungkol kami nag-interest ni mo. Ninyo ni Senyor Felipe. Ang uban niyong kakumpetensya. Dili ba mas peligro kita sa kinabuhi? Daghan mo kunta. Gawas pa sa gobyerno. Bida, bro. Usahay no makaduda man ang tani mo. Bro. Duda ko nga puti kag itlog. Pero maayo man kaya kang migo ganinas mga nangambuson tanato. Imposible sad. Bro. Pangailaglay butang. Ay lang na, Brad. Kung mahatag ko man kahanan nimo, labi siguro, dili ka na ikahatag ni Daddy. Sa pag-unaw na laglayng butang ay mo pangayon. Unsay akong buhaton aron na mausab ang imong una. Ang soyo, Brad, mahimo na kong biyaan. Kana, makahatag ko na nimo. Mahatag ko na. Pero ang pagbiya sa negosyo sura na eh. Matay. Lain na lagi. Lain na lang. Pahitaan lang tagag lahing babay. Kung sabay lagi pa nagsultihan. Kadugay ba? Musud na ko. Hatagi una sila o privacy. Wow! Big word! Privacy. Naadi ka, anak? Maminaw ko sa maestro sa una. Busa na ako, anak. Well, ako, I don't have to listen. Instinct ni nako. Human ini, manlakaw namin ni Ruel. May itoon mi. Ikay mahabiling din ni Ramil. Ati man na siya. Dili ba ikaw ang angayang mo, ati man niya? Kay ikaw ang pangasaw nun? What? Mao ka na angayan mong buhaton, Sugar. Isip umaabot niyang asawa. Are you mocking me? Ayaw ko to baga og panghupao. Or else, wa ka makasabot sa kong gisulti? Dili na ko gusto makiglalis nimo. Ato na ko sa unahan. Hoy! Ayaw kong talikdi. Wa pa tama ko managsulti. Wala tayo angay pang panagsultihan. No! We're not done yet. Sugar, dili din eh. Mauwaw ta sa mga tao. So you mean, wa ko'y uwaw? Wa ko mo ingon, anak. Matod ko, mauwaw ta sa mga tao kung maglalis ta kini. I don't care! Pwes, ako may labot ko sa ikasulti sa upan bahay na ako. Busa di, anak. Sugar, buhi akong bukton. No! Please! Beg for more! Kamay na lang ginukuwang ako ni Bayana. Sugar, please. Buhiin ako, please. That's more like it. Okay. Clumsy. Joan, Joan! Usin nito po. Dali, barog. Nagtanghag. Nasuka mo din noon. Patugag sulob og clogs. Dili man di carry. Sa sunod na buhaton mo kato, Sugar. Pagpaabot na lang ng pisan at tubangan sa dikang tao, suklan ta. Okay. Waiting. Sugar, bahimo ba? Gusto na. Why? What? Wa ko'y gibuhat. Para push ra gani gamay? I didn't know man nga. Ingon anak di siya kalolid. Sugar, bahimo ba? Gusto na. Manood nagbalik. Joanna, ipangita ka ni Brad Ramil. Oh, sige. Wait. Si Rigi pangita? Maayo noon. Hata na. Asa? Malakaw ta. Misaad ka ba na ako ganina? Sugar, niya sa ospital si Bro Ramil. Ug ka na inggo na una mo? Why? Gusto mo ko bala ka og bulaag. Lakaw og imo kung gusto ka. Uban na ka sa soul sa labag si Bro Ramil. Joanna, sige na. Tana. Wait! Makalagot!
Oh, wait. Did I just saw him holding Joanna's arm? Dili ko palabot ini. Dili magkani siya hapit magpakupot na ko. Pugsunan kaayo siya. Ulit kang Joanna? Yano na kayo siyang mukupot? No way. Usod ko na sa kwarto. Dili ko palkansi. Bro, usapan. Ako pa niyaon si Manay Sonia. Aram doon ay magkatiman mo din eh. Ayun na. Si Joanna gusto ko matiman ako. Okay. Wala. Finish na. Si Joanna niya gusto nga motiman niya. So, Ruel, let's go. Tumana na imagisaan ako kaganinang buntag nga imo kong isuro eh. O ginahanglan ako'y mabuot ha kung asa ta. Uy, Sugar. Sig-asa na mo dada kong amigo, ha? Asa ba, Uroy? Hayog ka bala ka. Dili ko siya doon sa boring nga dapit. I will make sure he will enjoy. Tanaw mo ka na ko, Joanna. Nasuya ka? Unsa? Anong masuya mo na siya nga naaman ko? Yabag ka? Lagi. Honey, let's go. Oh, Ramil, get well soon, sweetheart. Pagpakaayo og dali ha, kay lisod kaayo. Kung dili ni mo magamit ang imong tuong kamot. Gamit biya kaayo na. Nga naman. Dili magamit akong wa? You rarely use your left, sweetheart. Mas gamit ang imong tuo. Busa, pagpakaayo, haba? Bye. Amping ka ni babayana, bro, ha? Meow. Ako na bayaran ako saan ni babayhan na, bro. Bawa mo, Joanna. Malakaw na mi. Bahala mo sa inyong kinabuhi. Peter. Bye. May upan ka na eh. Joanna, igutom ko. Kung hindi ko na strawberry, may. Mausap kay iyang ganahan. Padili-dili pero may gusto. Joanna, kadungog ka? Ha? Kung hindi ko prutas, sige pa magaglantaw na sa pultahan. Asa man to sila? Ambot lang. Ang sikin tingali. Usa? Suko ka? Ha? Uwa. Uwa. Naglagot ako sa kibuhat ni Sugar na ko kaganina. Natumba ko sa kawas diyang iya kong gitukod. Unsa? Lipaos ka unta. Dili ko ka na batasan, Ramil. Oh, nabagulbol ya. Sige, hungitin ako. Tamis. Tilawi. Ako na yung ako. Mag-isod ka. Makalihok ang pika sa huwag kamot. Sabay bindahe. Nga na. Tamis sa no? Nasa ikatamis na ko. Kapuya, gini mo. Magsige magpanghupaw. Joanna. Ano? Dahil nasayad ka nga napusilan ko. Saan gibati? Nag-goal ka pa? Ha? Mag-goal ka ba gihapon na lang ako? Bisan pa man sa akong gipakita dahil mo. Tawag ko, Ramil. May pagpalit. Natural lang nga mahingawa ko. Salamat. Di ko taniyang akong kamot. Ramil, mato ni daddy ni mo. Hapit ng inyong kasal ni Sugar. Kadusa ako ni mo papaulion sa amo. Dinhi ka na uban ako. Hangtod sa katapusan kong ginanawa, Joanna. Pero Ramil, dili may mong hangtod sangtod ko ni mong himuong kapit. Wa pagani, reklamo ka na. Kisa ba naging himuon kang kabit? Dili, Joanna. Gusto kong pagkaslan ka. No. Nganong nihaylo mo ka? Dahom ka tingaling tinuod, oh. Ha? Hatagin ako sa akong
akong kagawasan, please. Akong isaad. Ipabilin ko din ang tanan kong naibawan. Huwag bisan gamay na magawas gikan sa akong baba, Ramil. Isaad ko magpabiling takumang akong baba may tungod sa inyong negosyo. Dili. Ramil. Nakabati kas kung tubag. Musulod ako sa banyo. Dili ko'y kamay mo buhian, Joanna. Dili ko gustong... Basta, di may mo. Nior, sa plano mo karon nga na ospital man yun si Boss Ramil. Nakaila ka na kanako, Delphin. Ako ang klase sa tao nga dili mahimutangan. Gusto silang kamatay, pues. Hatagan ko silang gipangita. Pero Nior, napatay ni Roel ang buot-unta mo bira na to. Sao na pakaibaho kung si kinsay utok sa pagpangambos na to? Masayran ko ra gihapon kung si kinsa sila. Mailhan ko ra unya sila. Here we are. Unsay may kasulti din yung dapita? Mahalon ka mo ang hotel. Of course. It's a 5-star hotel. Mas nindot i-relax din kauban ka, Ruel. Welcome. Ay, tupad na ako. I won't bite. Haali na ba? Ingon baya ka, ha? Imong bayaran imong saad na ako. Haali na. Hato pare ko diri sa kama. Giyo ba nanti ka rin eh? Nabayaran ko na akong gisaad ka nimo, di ba? Dili lang kutob sa pag-uban ako ang gusto kong imong buhaton, Ruel. Gibalibaran ako nimo makapila ka higayon. This time, kung dili gihapon ko nimo mahilabtan, magtuon na gid ko nga bayot ka. Hinungdan nga nakikisuod ka ni Ramil. Disguise lang ng imong kamacho. Ayaw lagi ko ito bagag pahiyong, bra. Kay maglagot lagi ko anang imong pahiyong. Nagdaog, come here. O sa pagiging gusto mo, ha, sugar? Kinahanglan pa bang akong isulti? It's rated SPG. Ako? Di ba na ko nimo pangutanon kung unsa akong gusto? Oh, why? Don't you want to have me? Swerte ka na kaayo nga nakauban ako karon. What else do you want, Ruel? Gusto ko magkailang imong amahan. Unsa? Ay! Sa babo! Bori ako gusto. Humanin. Mayam ko bang magkailang imong amahan? Ha, sugar? Unsa? Tempa, nga bang gusto mo mang makaila si Daddy? O, sa may yung kiapas, ha, Ruel? O kung sa may gusto mo. Nga man tabay tabo. Sama lang sawa. Mubarog lang ta o mamapa. O pagkauman, maligo. Ano mabanla sa tubig ang tanan sama sa hugaw. Ruel. Mabalik gusto mo. Kalimutan na ang tanan, human. Mabalik gusto mo. Ruel, seriously, mga bata pa lang, gikauban ko na kanunay si Ramil. O dili ko na maihapsa kung tudlo kon makapila na may magtagay ibabaw sa kama. Pero every time mag-uban mi, why excitement? Yeah, it was fun. Pero lahi. Lahi ko ni ikaw akong kaupan. Bisa na presensya pa lang ni mo.
Mura na ko kitikon. Mao ba? Come on, Ruel. Kiss me more. Ruel. Wait, ayaw pagkuhanong. Gusto kong ako ay mong pakaslan. What? I always thought you were the best. Unsa makahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Higala o hustisya. Sugilanon nga sinuwat ni Marites Paraba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caracapuhanes. Gidalit ka nato sa RMN Drama. Sometimes it gave a Ug mo to ka listeners ang part 4 no. Napaminaw na ninyo bisag wa pa gid na to ma-edit aning pag-vlog na to. Advance kita ani no. Advance mag-isip Pero advance mag-isip di lang po na negative kay maka-stress na. Advance ta ani positibo no nga maka-upload taon niya ang gabi nya kadlawon ba. No na nga advance ko vlog kay akong unahon na gyud nga positibo gyud nga ma-edit na ko paningkamutan unya no. Jam upload na to ang part 4 sa Higala Hustisya. Mo na yung atong gi-advance itong video para dito na. Mutiwas nagbasa mga ka-listeners no. Si Love Heart, good morning sir, maminaw ko ani ganahan ko sa upload nimo kay taas. Salamat kay Love Heart no. Shout out ni Mark Ores, Mark Migo na ko na. Mo na akong kauban dito sa Bubog tug. Sa una mga ka-listeners dito sa Bubog. Ito bitig tug sa Bubog katong wa pa koy ka-chargean man. Ako'y solar generator no. Shout out din ni balik ni ano ni Ma'am Gisuli ug ni Ma'am Life Journey no. Dako kasi lang natabang gid nga na ko'y power ka-chargean. Sa ila tong tabang ni Ma'am Gisuli ug ni Ma'am Life Journey no. Na nakabaton ko og solar generator nga maka-charge na gid ko no maglabad akong uno. Salamat gid balik-balik ko gid ko pasalamat si Ma'am Life Journey no ug si Ma'am Gisuli. Bisan wala kayo ko kabantay nga nag-comment sila karon pero di ko kalimot di silang kaayo nga gihatag. Labi na po nila Ma'am Life Journey kay kining cellphone na tong gigamit og sige edit karon na nakapadayon ta mga ka-listeners 1 year na kapining cellphone na no. Kang Ma'am Life Journey gid ni dako kay ko pasalamat no. Nakapadayon ta no. Pasalamat ang Ma'am Life Journey mga ka-listeners no. Si Ma'am Life Journey ug sila kining mga nitabang na to sa una. Wa gani sila reklamo gid nga madugay-dugay tag-upload nakasabot sila ba dapat anta sila mo reklamo kay naghatag sila tabang nya dugaya makaka-upload ha dapat sila giduntay kanang mo reklamo pero ang uban ninon kay mao na mo reklamo mo na mga murag mangaway sa comment section no ang baliktad yun no maila gyud nato ning mga mayong tao mga ka-listeners no nga di gyud daghan og kuan pa reklamo kasabot sila sa sitwasyon no? Daghang kayong salamat sa mga nakatabang nako to mga niaging tuig nga naluoy gyud sila di ko kalimot ninyo mga ka-listeners og Ginoo ra gyud magbalon sa inyo kaayo hatagan mo kanang nagmayong panglawas mga panalangin no katong uban dili naman magpa-mention po to no daghang kayong salamat o kalimot ninyo mga ka-listeners no anya si Rizal Jordan, Bata Francis Idol. Ano sa man ni Bata or Bati? Basig Bati, pasabot ani Bati. Basta si Francis mudag istorya, basig mo ni pasabot. Bata Francis Idol, ano sa man ni? Nindot man si Francis Pares muda og nang drama, mga action no, ganahan ko. Galing kayo usahay lang sa ending lagi nga murag biglaan no, nya na ba. Pero nindot man kay at least na kuan gyud ba okay ang ending madali lang kauman no pero okay raman nya si asa raman to si kuan Rini G Bandino daghan pa jud mga drama wala pa na upload dol kadtong managlahing dalan dol sige ra jud kog atang dol kay tanan imong gipang upload nahurot na kog paminaw salamat shout out lang ko dol Rini G B Talisay Cebu no shout out kuno ni Rini G sa Talisay Cebu no
Oh, ikaw naman siguro no. Shout out Rene G Bandino no. Diya sa Talisay Cebu no. Ikaw Rene, salamat kayo no sa pagpaminaw. Carmela Binaraw, wow na po bag-o. Thank you very much Lord. Salamat po Carmela Binaraw no. Nya dinala na ko apilog basa mga emoji mga listeners no. Gawas og maor si mga comment ba ang mga stickers bitaw kay ito lang tong i-mention no. Di na to no. Di na lang ako balikon tong mga heart og istorya no. Kay para di ta malangan. Kay sig mo reklamo na proban taasag yaw-yaw ang guba nga plaka ning tawanan na yun. Manali na to palabian. Si Ibanso na-upload sa si Carmela Binaraw, wow na po bago. Thank you very much Lord. So, isa pa yan Carmela Binaraw no. Og si Ibanso na-upload Boost Lone Ranger. Salamat Ibanso no. Naka-upload kita Lone Ranger. Taon na ninako man nga file. Karon lang ako natagad og edit kay sa awa naman new drama ni kay naguna naman ang uban og upload sa mga new drama di panghulboto na ko ning mga karaan akong file. Mao nang musulti na ko daan nga nay mga pila ka episode nga nakulang kay ilabis niya muna tay ma-upload. Bati makayo daghan na tay mga kapariha og uploaded kay sa labi na og gauna na murag one thrilling. Mana nga ari lang ta sa mga way kapariha kay para thrilling di inyo pagsunod ba. Nya si Ariel Mata part 4 na pud idol. Salamat Ariel Mata no. Panikamuta. Na-upload to part 4 naman lahing dala no. Part 5 na ta. Nya si Apsia Tampus Makatigil, shout out. Request ko only no limit ang hiris siguro pasabot ani na type sa pag-type mo murag sa pag-type niya nga murag kanatang automatic type na pero masabtan ako ni shout out request ko no limit ang hiri Apsia Tampus Makatigil no. Salamat no. Pohon ato ni panikamutan sa kining no limit hangiri no nga imong gi-request. Di sila na kumusaad kanus ano basta kay ginaka-ready na ko mga file pag-edit na lay kuwang. Si Nimalus Beans, wow nice drama na pud idol. Salamat Nimalus Beans no. Si Clotilde Dilandas, morning bliss idol. Salamat nimo Clotilde Dilandas. Si sa Pantas Vlog, nice idol. Thanks sa bag-ong drama. Lingaw na sa akong wife nga si Brincel sa Panta kay maminaw man jud ko og drama kada gabi uli na ko sa trabaho. Nindot jud maminaw og drama kay sa mutanaw og TV. Sakto gini sa Pantas Vlog no. Bisag ako ganahan pa ko mo kuan maminaw drama kay daghan kag mahimong trabaho. Kontra sa mutanaw og TV maglingkod magatubang man jud ka sa TV kay mulingaw ka malipat ka sa uban nga isina no. Mana nga ug ari kas drama bisag daghan kag mahimong trabaho gid. Diya may ang drama nga imong gipaminaw ma-imagine sa nimo sa mga dagan sa murag masalida sa imong nauna ba. Mo ni nakalingdot sa drama. Nya si Annalyn Samson na wow naana pud bag-ong atangan idol. Salamat kayo sa pag-upload always nimo idol. Amping always, God bless you always nimo idol. Salamat kayo Annalyn Samson no. Nya ni binuhod akong tiil akong tuhod barog sa ko. Og si Nimalus Beans, yes idol na salamat sa sumpay malingaw na pud mi diri maminaw sa nindot na drama. Salamat idol, God bless you. Amping sa kanunay. Salamat kayo Nimalus Beans na sa imong kanunay usab nga pagsunod og paminaw. Unya si Ma'am Grace Blanca Flor, thank you so much sa pag-mention sir. Always ko kapaminaw sa imong gina-upload nga drama sir. Way lain lingaw diri sa abroad sir. Amping da permi. Salamat kayo Ma'am Grace Blanca Flor no di sa abroad. Ug ikaw sad mga amping sad kanunay. Salamat sa imong kanunay gid nga pagsunod og paminaw no ug sa imong mga pagtabang sa mga panahon nga wala koy mga pangpalod. Salamat kay Ma'am Grace Blanca Flor no. Si Randy Castro, boss part 4 naglaing dalan inabangan ko talaga sa part 4. Na-upload naman nato part 4 no, part 5 nalitag basa. Mag-upload po tas part 5 no. Human ani. Panikamuta ta mga listeners no. Si Kuni 2024 who's still listening
naminaw sa katapusang sumpay sa maghulat ako. Salamat Connie, no? Og si pasensya mga kalusinas, no? Taas-taas ato ang vlog ron. Kaya ato lang kanang basahon yung comment para dili masayang ba. Itong di lang ganahan sa itong vlog, no? Pwede naman mo di mo tanaw sa vlog, no? Dito na mo sa drama. Si Mary Arlene Corbera, mayong gabi load sa bagong upload na pod sa drama unta idol. Dili madugay ang pag-upload sa sumpay sa drama. Mary Arlene sabi sumpay ni si Mary Arlene Martinito Corbera ni idol. Naminaw ko diri sa Saudi. Bisya. Mula niya akong kalingawan diri ang pagpamati sa imong mga drama idol. Salamat kayo Mary Arlene Corbera, no? Diha sa Saudi. Salamat sa imong pagpaminaw sa drama. Ug si Monica Imbug, wow, naana jud part 4 thanks sa pag-upload Ludim. Amping kanunay and have a blessed day. Salamat Monica Imbug, no? Sa imong pagpaminaw sa mga drama. Og si Lingil Habman, I thank you sir kayo na napod sumpay. Salamat kayo, no? Lingil Habman. Si Annalyn Samson kulbaan man taning dramaha idol. Always amping idol og God bless you always nimo. Salamat kayo Annalyn Samson, no? Makanunayang gini si Annalyn Samson sa pagpaminaw, no? Diag nagkabisi-bisi man kamot tig maka-comment, no? Salamat kayo Annalyn Samson. Si Kimberly Burdan, kaluoy man is naminaw sa ang kabayo niya na mga asoy, no? Ni Kuya Guliat. Natay mga asoy di mga kalusinas, no? Nasa tong playlist, basta ganahan mo maminog mga asoy, no? Nasa tong playlist. Si Jubin Sumipo Jr., salamat kanunay Lods, magsunod yun ko aning managlahing dalan o higala o hostisya. Puhon Lods, unta ma-upload nimo ang apo ni Kalipto. God bless always sa iyo Lods. Og salamat kanunay, pasensya. Kay namdum ko ning dramano apo ni Kalipto, pero pasensya jud kayo, no? Kay wala gitay kopya ning drama ba. Pasensya kay Jubin Sumipo Jr., no? Mangita ang taglain, no? Kanang natay kopya kay lisod man ning wala tay kopya ba. Idugay naman ning drama gud pod. Diwa pa tay cellphone sa unang panahon. O pa ta ka-record, no? Na makoy kasi sa una mga Walkman, pero na di man bati magkopya sa akong mga record sa una, mga putol-putol, introduction, yan na ba? Mga nga mga katapusang sumpay kasagaran ba record daw sa una. Tungod sa lisod sa panginabuhi, makapalit og battery pa nagsara o say mangita pa kog battery nga dukdukon para mo tingog na ng Walkman or mga cassette ba na sa una. Muna nga usahay kini akong itong cellphone ako sa una keypad Nokia, maka-record man itapad din ako sa radyo para maka-record og drama. Yan ako ka og drama sa una. Kahilig og drama gid. Mga kamot to maka-record, bisan akong recorder sa una kay kuan kayo ba. Alanganin kayo pero basta na makapaminaw lang okay na. Nya si Dinim si Randy Castro. Boss, salamat sa pag-upload sa part 4. Grabe, ang ganda. Malapit na matuklasan ni Kuya ni Anghela. Sana part 5, boss, ma-upload mo. Salamat. Salamat po nimo Randy Castro. Og si Dinim Oriendo, thanks sa upload. God bless. Salamat po nimo Dinim Oriendo. Og si Rocky Vlog, kanindot nga drama. Salamat kay Rocky Vlog. Annalyn Samson, thanks kayo always sa mga shoutout nimo idol. Salamat kayo sa sakripisyo sa pag-upload always nimo idol. God bless you always. Salamat po nimo Annalyn Samson. Sa part 5 sa managlaing dalan boss, ganda. Salamat po Randy Castro, no? Ato ning panikamutan ning part 5, no? Ma-upload. Mumra mo dugay tagamay kay ato manggisubay-subay pa basi makitaan pa bang uban nga episode. Minaot ko sa pagsabot sa uban, no? Katang magdali bitaw. Si Annalyn Santarin, thank you dol. Salamat sa drama nindot. Salamat Annalyn Santarin, no? Naminaw siya sa higala o hostisya. Si Lini Omega, haha, sa muka tungod lang sa idol niya, wa na masuko. Agoy. Naminaw siya sa pobreng milyonaryo. Nya katawa siya, ha, wa silduhi ko. Ayi, Rico ila. Gidulaan na Rico sa ila o Attorney Jean. Nalingaw gid si ko ano paminaw sa pobreng milyonaryo, no? Si Lino Omega.
I Mean YouTube, nice drama. Salamat I Mean YouTube, no? Nya si Lini Omega, si Lola, Team Ilako. Okay. Pating ni nga wagid. Makalingaw ni pobre milyonaryo mga kalisanas. Katong pa kapaminaw, no? Nasa playlist, no? Sunod-sunod inyong pagpaminaw ato. Si Junard Pulino di gyapon naghuwat part for dol, huwat lang ko. Salamat kaayo Junard Pulino, no? Paabot lang kahit mo na ni. Napaminaw na ninyo kay advance metong vlog. Napaminaw ninyo ang part 4 na sa Higala Hostisya. Unya taas na makay kong vlog mga kalisuners, no? Putlon sa nako diring dapita, no? Tiwaso na to ni sa intro vlog na to sa Managlahing Dalan, no? Sa Managlahing Dalan part 5. Mga mga kalisuners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanunay mga kalisuners. God bless us all. Advance Merry Christmas.